Giimbestigahan na sa Cebu City Traffic Operations Management Consitom katong video nga gipost sa social media, gigpasanginlan silang nakig-arliglo sa kababaeng nga tag-iyaw sa sakyanan nga naklamp sa may downtown area. Anang report ni Nico Serino. Sa video nga gipost sa usa ka netizen, nakuhaan ni atong miaging simana kining mga sitom personnel nga gikan mi-clamp sa usa ka MPV o multi-purpose vehicle. Nahitabo kini dapit sa Larshans. Mihangyo ang babaeng tag-iya ug kauban niini ngadto sa taga-sitom. Misanong ang sitom personnel ug mitangtang sa clamp sa sakyanan. Nakakwestiyon ang nagkuha sa video sa matud pa binuang sa uban nga mga taga-sitom. Ang maong issue nakaabot na sa kadagkuan sa opisina. Mato ni Francisco Isko Oano, Sitom Operations Chief, giimbestigar na niya ang insidente. Matod pa, wala pa na-lock ang clamp sa maong sakyanan, maong nga gitangtang sa ilang personnel dihang gihangyo sa driver. Ang atong sistema, ordinansa na to, once kung muklam ta, kung naa maabot ang tag-iya, pwede ra nato ma-release. Pero once kung malak, di na gina pwede ma-release. Ang nagdasa sa yawi o nagdala sa clam, lahi sila. Ang kato siguro naabtan sa mga katong nga babay, so gi-unclam kay naaman sila. Gihimakak ni Uwano nga may gihimong binuang ang iyang personnel nga nakuhaan sa video. Dili pasabot nga abi babay o unsa. Ang ato is wa man tay pili sir, kita man siguro ta for documentary na to, mga government o mga private. Basta magpapadlong, iklaman yun na to. Kato lang na viral to kay siguro ang kato sang isa, wala siya siguro siya nakakita nga wa pa naklakan. Nico Sereno, Balitong Bisdak.